Okay guys, kung na'y makipag-date sa inyo, asan niyo dalon? Ako kung naay makipag-date. Excited na ka, tagasin Ako, dalon ako sa tugbok. Tugbok. Kay di ato ni mag-ugbok ka. Ay! Ikaw. Ako, for example lang, Jude, no? Actually, di naman sa inyo. Asa ang lugar na nagagmama? Sa ano, sa Agdaw. Ngano man? Ay, daghan ka dito sila! Wala'y point. Bugo. Ikaw. Ako dalahan ako sa Mandog. Ngano man? Kadaghan dito ang sigig tindog. Ako makipag-date. Dito na ako dalhon sa buhangin. Ano man? Kay grabe magkapagdagsigi make anak. Kay grabe ang hangin. Ay, ikaw. Ako, pag na ako'y ka-date sa ako, alang kwarto dalon. Lugar. Sa Carpenter Gyapon. Ano man? Kay, basic ako ang kwarto, ngit-ngit kaya! Nge. Ako? Kung na ako. Istoryahas ako. Oh, ikaw sa... Anak man ta. Ano di ay? Na-stress ko kay Mela. Oy. Balik mo na yung balik. O, asa ka? Balik sa gino. Asa ka? Mangita ko, way. Oh. Magkita sa kasing nasaag ka. Gani. Ako makig-date ko kay dito ko sa Sasa. Ano man? Para dito ko mabasa. Ako kung makipag-date ko, dalon ako sa lanang. Ano Kay man? di adto may magbuhat og lunang nga. Oh, ikaw Mela. Shamsisa. Ikaw. Ay, ikaw Hindi ko sa... karinig ako yung... Asay mo lugar? Ngita pa ko, loading. Ngik, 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 Ngi. ngik, ngik, ngik. Asa mo ko maglugar, oy? Ako na lang tubos sa imo habi. Sige, sige. Ako kung makipag-date ko, dalon ako sa Digos. Ano man? Kay dito may manguha og daghang dugon. Ikaw bagay ka, makipag-date ka. Sa crocodile po. Mura kag crocodile. Ikaw mo. Asa ni mong i-date? Ako kung mag-date me kay dalahon ako siya sa kuan, talikod. Ano man? Para itirahon ko niya sa likod. Ako kay sa talikod ka. Yeah. Ako kay siguro kay dalon ako sa Samal. Ano man? Kay dito sabay may magmalmal. O ikaw. Ikaw Mela. Ako, pag na ako'y date, dalon ako siya sa Panabo. Kay Kay dagko kay silang tubo! Ay! Ngi. ikaw. Ako kung mag-date ko kay dalahon ako siya sa Agdaw. Ano man? Kay dito na ako kaunon iyang lugaw. Ako kung makipag-date ko, dalhon ako siya sa Malalag. Ano man? Kay di ato sweet mi maglaag-laag. Ikaw. Ami, kung mag-date me kay dalahon ako siya sa kuan. Asa man mi ha? Eat all you can. Kay Para pwede na ako makaon iyang kan. ako kung makipag-date ko, kay basing masakitan ko no, dalhon ako siya sa Tagum. Kay para ang iyaha dili kaayo lagum. Kung ako makipag-date ko, dalhon ako siya sa Bahada. Surely dito siya magpahada. Ikaw. Kansi. Kung mag-date me, dalahon ako siya sa kuan. Surigao. Ano man. Kay ako ang kadit, ako raw mo pong igagaw. So pag makita mo, Surigao. Mela, Kasulod ka! ikaw. Kasama na ko, oy. Dali Kung mag-date me, dalon ako siya daraa sa Di for me. Kay barato lang. Ngik. Ano na ko na? Ikaw na po. Oh, hindi ka nakaisip. Kung mag-date me kay dalahon ako siya sa airport. Kay para pwede ko niya landingan. Ako kung makipag-date ko sa iya, dili na ako siya dalon sa mental. Kay daghan di atong makatintal. Ayaw.
tingog ka, tingog. Ako, pag mag-date me niya, kabalo ko, na masakitan ko, itog-ana ko siya sa kapitan. Oh. Ay, wag. Kinaman ako, loading ko wala. Ilan dyan mo, no? Gana, stop na. Ikaw, Wala lagi ko. Kung magnamay ka date, jirjiran ninyo diretso. ay,